Mga kapuso, pipila ka mga kabalayan sa Surigao del Sur ang gibaha tungod sa epekto ni kanhing tropical storm Kabayan. Dinhi sa Barangay Payasa, Lianga, Surigao del Sur, gibaha ang pipila ka mga residential area gumikan sa kusog nga ulan kagahapon. Pipila ang namakwit na sa ilang mga panimalay og temporaryong mihiklin sa evacuation center. Gibanabana ang anaa sa kapin 200 ka magbanay ang gipabakwit tungod sa baha. Bisan ang mga pananom nangadaot usab sa baha tungod sa kusog nga ulan. Kapino sa kalibo usab ka magbanay ang mibakwit sa managlahing barangay sa Tandag, Surigao del Sur. Sa barangay Telahe, kapin sa 60 ka magbanay ang temporaryong gihiklin sa Telahe covered court tungod sa baha. Samtang sa pinakawing datos sa PDRRMO Surigao del Sur, ana sa 189 ka barangay ang apektado sa daot nga panahon, kung asa ana sa kapin 12,000 ka magbanay ang na-displace. Aduna sab 5 o 5 kakabalayan ang totally damaged, samtang 146 ang partially damaged tungod sa daot nga panahon. Mga kapuso, sa karon wala kitay na sinati nga mga kusog nga pag-ulan o kusog nga hangin itandi kagahapon. O kaganiha ubay-ubay na sab ka mga evacuees ang nanguli na sa ilang mga panimalay. Gani bisan pa man og nahimo na lang LPA ang kanihing tropical storm Kabayan, magpabilin gihapon ang tsansa sa mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms.